nga atong isgutan ang pagkaupaw sa atong kabukiran sa Subo. Nga mao'y tinuod nga hinungdan ngano nga grabe bangis kayo ang baha nga nibanlas sa kabalayan, nikalas og 150 ka kinabuhi atol sa bagyo nga si Tino atong Nobyembre 4 sa niaging tuig 2025. Of course, dili nato absolutuhon ang mga flood control projects nga gibatakaan lang sa pagtukod, gikawatan sa mga politiko, mga opisyal sa Department of Public Works and Highways o sa mga kontraktor. Pero atong angkonon nga nahitabo to, na overwhelm ang atong mga flood control projects kay wa na'y nakapugong sa tubig dito sa ibabaw. Ug ang rason ana mao pagkaupaw sa atong kabukiran. Daghang mga pagtuon ang gilusad sa nangaging katuigan. Nagpasidaan nato nga kung dili ta mubadlong, kung dili na nato barawon kining pag-upaw sa atong kabukiran, illegal o irresponsable nga mga quarry operations, kining pagpahak sa atong mga bukid para sa mga business establishments, para sa mga government projects, way po panagana nga pag pungol sa atong pagpuril sa atong kakahuyan para sa mga development projects kunuhay sa gobyerno o sa pribadong sektor. Of course, wa tay lalis, gikinahanglan nato ang economic development. Kabahin sa economic development ang maligsan ang kinaiyahan. Pero wa na to babalanse. Murag nasubrahan na nato. Nga karon sa tibuok Pilipinas, ang Sugbo may usas labing upaw og mga bukid. Kung dili ni mabadlong, ya karon wa ra bay nagpakabana human sa bagyo nga si Tino, wa gyud naghisgot mahitungod sa mga illegal quarry, wa naghisgot sa mga sa denudation of forests, sa pagpatag, pagsapsap sa atong kabukiran. Gawas sa Monterrazas sa Cebu, way laing hisgot sa irresponsable nga mga upland developers. So, kung wa tay himuon, pasanginlan man gani kanang kasong gipasaka batok sa Monterrazas, gituyo na paghuyang aron nga dili maapiki ang kompanya. Kay gipasangil ang kurakot ning taga Department of Environment and Natural Resources. Simbako layo ra to, doon sa laing kusog nga bagyo nga magdagdaghang uwan, mahimo na sad ning laing bagyo, Bagyong Tino. Ang kadaot sa Bagyong Tino, masubli na sab simbako layo ra to. Nato dinhi sa Subo.